For today's video mga kabuging kay nakatamak na gyud tagbalik diri sa Mactan National High School mga kabuging. For how many years nga wala nang takalaag diri mga kabuging, after 13 years mga kabuging nakalaag ra gyud tagbalik mga kabuging. So mao to mga kabuging naabot ita diri karon mga kabuging no kay mo attend tag meeting mga kabuging. Kuyog din ako mga anak mga kabuging kay wala man koy kabilinan, moto ko na lang gipangdala mga kabuging. Kay wala man lagi si papa mga kabuging kay gatrabaho siya mga kabuging. Unya si mama pud mga kabuging kay busy pud siya mga kabuging. So mao to ako na lang ni tambong sa meeting sa akong manghod mga kabuging. Nalipay ko nga na-excite ko mga kabuging kay dribi ako na eskwela sa una mga kabuging no. So mao to mga kabuging. Happy kay ko mga kabuging nga makatamak kog balik diri dapita mga kabuging mo na. Pag abot na ko diri mga kabuging, nagpicture ko diri mga kabuging para na ako remembrance ba nga nakabalik ko diri mga kabuging. Wala pa na siya sa una mga kabuging atong estudyante pa ko diri mga kabuging. Lumusaka pa dai tag hagdan mga kabuging no kay adto man ang room sa akong manghod sa second floor mga kabuging. Nya kini po si Joanna kay di man musakag tarong mga kabuging mo kamang manon siya sa hagdanan mga kabuging mo to ako na lang kay hawiran mga kabuging niya. Di ra ba magpahawid unta? Si Dudong. Naabot sa Mactan National High School. Bit siya og makaon kay og in case ba og mohilak siya mga kabuging nara bitaw ta dayon mahungit mga kabuging. Sumoto na abot na ni mga kabuging dire dapita ang room sa akong manghod mga kabuging. Nya wala na ko videohi mga kabuging ang pagmeeting ng mga kabuging kay na ulaw ba kayo mga kabuging kay gatago-tago ba ko sa kilid mga kabuging kay basig ako nya iilik og pagka president ba mga kabuging nya moto nagtago ko mga kabuging. Binyagi kaloy-an na pod biya mga kabuging wa ko nabantay ra gyud. Nakatabang ra pod biya akong bangs mga kabuging nasalipdan ko sa akong bangs mga kabuging montong wa ko nakit-iba. Sumoto dali ra kay nahuman pod ang meeting mga kabuging. Sumoto pag human sa meeting mga kabuging nang ulit na po dayon may mga kabuging. Unya mao to pag panggawas na mo sa gate mga kabuging kay medyo gipanggutom man mi nya gipang-uhaw ba nya na may baligya pod sa atbang mga kabuging nga gulaman unya turon mga kabuging na malit na lang pod may mga kabuging. Unya mao ra to diri ra tama na akong vlog mga kabuging di na kay nako tas-on. Salamat kay sa pagtan-aw mga kabuging.